Uy, ikaw ba? Nako'y nadunggan. Daghan daw kay kag bersikulo. Wow! Unya ang tibuok Biblia daw. Halos memoryado na nimo. Wow! Salamat sa Ginoo. Pero kabalo ba ka? Bisag unsa kadaghan sa imong bersikulo. Kung kutob ra na sa imong ulo, unya wala gi kinabuhi nimo. Wala gyapon kay kalag madala sa tiilan sa Ginoo. Pero kung kanang bersikulo kinabuhi o na nimo, sayon ra kayo paghimog disipulo. Kay sa imong binuhatan makita man si Kristo, sumahimo kang maayong modelo. Og niana nga pamaagi, proud kayo nimo ang atong Ginoo.